556, 810 sa Bagong Maayong Balita Biblia Version. Kini po ang ina. Unya sa pag-abot sa ikapitong bulan, ang katauhan sa Israel dito na sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Sa unang adlaw niya ng bulana, nagtigom silang tanan dito sa hawanan sulod sa ganghaan nga gibanlag ganghaan sa tubig. Giingnan nila sa Esdras ang pari o eskriba nga batid sa balaod. Sa pagdala sa basahon sa balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel pinaagi kang Moises. Busa gidala ni Esdras ang basahon ngadto sa atubangan sa katawhan nga nagtigom, mga lalaki, mga babayi o mga kabataan nga may igo ng panabot. O gibasa niya kini diha sa ilang atubangan dito sa plaza gikan sa sayo sa buntag hangtod sa udto ug namati sila pag-ayo. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod atubangan sa tanang tawo nga diha sa ubos niya ug sa pag-abli niya niini nanindog ang tanan. Ug gidayeg ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios, ug ang katawhan ditubag, Amen, Amen. Uban ang pagpataas sa ilang mga kamot. Unya mihapa sila ug gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Nihatag sila ginabang nga hubad sa balaod sa Dios ug ihatag nila ang kahulugan niini aron ang mga tawo makasabot. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador, si Esdras nga pari o batid sa balaod ug ang mga levita nga nagtudlok sa mga tawo niingon. Balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo pagsubo o paghilak. Unya miingon siya sa kanila. Padayon sa inyong nabatasan, kan-an ninyo ang laniang pagkaon ug imnan ninyo ang tangis nga bino ug padat-in ninyo yutay bahin kaadtong walay makaon. Kay balaan kining adlaw alang sa atong Ginoo. Ayaw kamo kabuol kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo maoy maglikod kaninyo.